Kuha sa clouds, uy. Pundo. Oh. Clouds na siya. Na. Clouds na siya, guys. Sakit sa ilok, uy. Ang moon. Moon. Nara siya. Clouds man na siya, oh. No. Kasakit sa kong ilok. Na clouds na siya, guys. Na. Kana. Yadlok-adlok lang ko ganina sa kilat. Na siya, clouds na siya. Kana. Gani. Sakit akong ilok. Agay, kasakit sa bukton. Na clouds pag mag-ulan. Naka 4 minutes pa di ay. Mura po siya o suga sa poste. Nara ang poste, guys. Suga light. Nara siya. Kaniyang bulan. Indot ang clouds. Thank you for watching.